Gipaniguro sa Cebu City Police Office ug sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan Sugbo nga mapahugtan ang kahapsay kalinaw sa dakbayan Sugbo sa Palarong Pambansa 2024. Gikanak na ipahigayon og mga tawo ang send-off ceremonies sa mga law enforcement agency nga masiguro sa peace and order. Lakip nini ang PNP, AFP, BFP ug ubang mga ahensya sa kagamhanan. Nasayran nga kapin sa 12,000 ka mga delegado gikan sa nagkadayang dapit sa nasod ang musalmot sa Palarong Pambansa 2024.